Ato kunong lingon atong tapad, atong tanawon. Tanawa kuno og nabanhaw na ba? Pader, ang naong kay Murag Bernes Santo, pamanig-naong pader. Mga igsoon, karong adlaw ato nga gisaulog ang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa ato nga Ginoong Hesukristo. Niining maong adlaw ang simbahan nagdasig kanato nga maglipay. Tungod kay ang atong Ginoong Hesus human nga nagsakit, nagantos, namatay o gilubong, karon nabanhaw na. May mo bang atong pakpakan ang atong Ginoong Hesukristo? Mga igsoon, ganina nangutana ko, lingiyon ang inyong tapad, kunya tanawa kung nabanhaw na ba, no? Kay kita nga mga Kristohanon, kita nga mga Katoliko, gitawag kita nga Easter people, no? Wala man kita gitawag og Good Friday people. Nasabtan ba nato na, no? Wala man kita gitawag nga magmasulubon, kundili gitawag kita nga mahimong malipayon. Tungod sa rason nga ang atong Ginoong Hesukristo nabanhaw gikan sa kamatayon. Hello? Mga igsoon, una sa tanan, kining pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, magdala kanato sa pagpamalandong sa pila ka mga butang. Ug para nako, kani gyud ang pinakaimportante kaayo nga pamalandong nga kinaanglan ato nga pagahuptan. Una, nga ang gahom sa dautan, dili gayud makabuntog sa gahom sa kaayo. Evil will never triumph over good. Ang dautan, dili gayud mahimo nga magmadaugon batok sa kaayo. Ug sa katapusan, magmadaugon gayud ang ato nga Ginoo. God will always triumph. Mga igsuon, kining atong pagsaulog karon sa dako kayo nga selebrasyon sa simbahan, magdala kanato nining mao nga kamatuoran. Tungod kay usahay, dali kita nga matintang nga maghuna-huna nga nabuntog o mabuntog sa dautan ang kalibutan. Dili ba usahay magtanaw ta sa mga balita? Kita ganitag naay mga patay, naay mga drogas, dunay mga gyera sa mga lain nga mga nasod. Dali kitang makaingon, mura magnaghari na ang dautan sa kalibutan. Mura maghapit na siguro mo balik ang Ginoo kay nanggawas naman ang gyera, mga kagutom o guban pa. Mga igsoon atong hinumduman sa kanunay, nga dili gayod magmadaugon ang dautan batok sa kaayo. Una nga pamalandong nato, nga kita unta sa ato nga mga kaugalingon, kung naay mga tao nga magsamok nato, magdaot nato, dili kita kinahanglan nga mobalos pagbuhat og dautan, no? Kaysa pagkatinuod, dili ka na makatabang. Hinuon, kanila nga naghimo nato og kadaot, atong ipakita nila ang kaayo, tungod kay ang kamatuuran, sa kanunay gayod nga magmadaugon ang kaayo. Klaro ba na siya? Alam, murag wa may nagyango-yango. Sige lang, no? Mga igsoon, kining Domingo sa pagkabanhaw, magdala kanato sa pila ka kamatuoran sa ato nga Kristohanon nga pagtuo. Magngalan ng siguro ta og pila, no? Una nga kamatuoran nga gitudlo kanato nining pagkabanhaw sa ato nga Ginoong Hesukristo, kini nagtudlo kanato nga si Jesus tinuod gayud nga Dios. This resurrection of Jesus proves to us that Jesus is really a true God. Mga igsoon, si San Pablo, nag-ingon siya, kung si Kristo wala pa mabanhaw, nan walay kapuslanan ang among pagsangyaw. Walay bili ang inyong pagtuo. Kung wala mabanhaw si Kristo, nan ang inyong pagtuo, ginama-gama lang, ug nagpabilin pa kamo sa kangit-ngit ug sa sala. Mga igsuon, kini magdala kanato sa pagpamalandong nga kining pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo nagmatuod gayud nga siya Dios. Kay diha sa iyaha nga kinabuhi sa iyang pagpanudlo, iya na kini nga gisulti kanato
nga human siya magantos, human siya mamatay, human siya ilubong, human sa tulo ka adlaw, mabanhaw siya. This proves to us that Jesus is really a true God. Dili ni siya sama sa mga Diyos-Diyos nga human namatay, waman ikadungog nga nabanhaw. No? Diya, bitaw ko na ito istorya, dunay isa ka pamilya, niya uban ang ilaha nga ugangan, no? Ilang sana mother-in-law sa babay, nangadto sila og Israel. Sus pagabot sa Israel kay giatake man na ang mother-in-law. Namatay dito. So nagkahisgot na ang pamilya, hingingon ko no dito ang usa ka funeral homes, hingingon dito nga, sir, mas labing maayo nga dinhi na lang ninyo ni ilubong ang inyo nga inahan, mother-in-law. Kay kung inyo pa nang ibiyahe ngadto sa Pilipinas, madakuan mo og gasto. No? Murag piskay man pod nga dinhi ilubong kay mao bayan ni ang birthplace sa ato nga Ginoong Hesukristo. So nakahukom ang magtiayon, o sige dinhi na lang nato ipalubong ang ato nga nanay. Sus taod-taod hingingon ang bana, ayaw lang. Ato lang iuli sa Pilipinas. Kay narabo kay nadunggan nga dunay taong gilubong dinhi nga nabanhaw human sa tulo ka adlaw. Na? Mga igsuon, kining pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo ikaduha nga kamatuoran, magdala kanato sa pagpamalandong nining maong kamatuoran. Nga ang mga pagtulunan nga gitudlo kanato sa ato nga Ginoong Hesukristo tinuod gayud ug angay nato nga puy-an. Kung si Jesus wala pa siya mabanhaw gikan sa kamatayon, way pulos ang iyang mga gitudlo kanato. Dili magmabililuhon para kanato ang iyang mga gisangyaw nga mensahe. Ug kay kini tinuod man nga iyang gitudlo kanato ug ipamatud-an sa iyang pagkabanhaw, nan kini angay nato nga pagapuy-an sa ato nga mga kinabuhi. Ikatulong nga kamatuoran dala ni ining maong kasaulugan sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo mao kini. Nga ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo nagdala kanato sa kasiguruhan sa ato usab nga kaugalingon nga kabanhawan. Dili ba sa laing bahin sa ebanghelyo miingon si Kristo, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Ang pagkabanhaw ni Jesus magdala kanato sa pagtuo ug paglaom nga bisan pa man matapos ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, dunay kabanhawan nga nagpaabot kanato sa ikaduhang pagbalik sa ato nga Ginoong Hesukristo. Ikaupat nga kamatuoran ining maong kasaulugan sa Pasko sa pagkabanhaw, kini magdala kanato sa kamatuoran nga ang iyang pagkabanhaw naghatag kanato sa kasiguruhan sa kaluwasan. Pila ka mga adlaw karon ato man kining makita, no? Kining saad sa Dios kanato nga kaluwasan. Ug sa katapusan, kining maong pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo magdala kanato sa pagpamalandong nga ang ato nga mga kasakit dinhi sa kalibutan temporaryo lamang. Diha bitaw toy nangutanan ako, Pader. Murag kanos naman ni mahuman ang akong pagantos, Pader, nga di man ni matapos akong bana maura mangyapon, Pader. 20 na mi katuig nag-ipon, nagminyo para hubog mangyapon, para sugal, para inom. Himbabahay pagyud, Pader. So akong tubag niya, sige lamang antusa lang man na kay matapos ra lagi na, no? Hingingon po siya, Pader. Kanusa pa man na matapos, Pader? Ako laman sa gikomedyahan. Ay sige lang, kay di na lagi na muuban mo dito sa langit. No? Mga igsuon, ang ato nga pagantos dinis sa kalibutan, temporaryo lamang. Dili kini magdugay. Gani, kung ato nga tanawon, ang ato usab nga mga kinabuhi dinis sa kalibutan, we are only temporary in this world. Gani, dunay uban nagingon, nga kita kuno dinhi sa kalibutan, we are only vacationers. Some of us will be given 90 years, 80 years, and some of us will be given dili kayo taas nga mga katuigan. Kini nagtudlo kanato nga we are only temporary. If we are only temporary in this world, maupod ang ato nga mga suliran, ang ato nga mga problema.
Ug sa katapusan mga igsuon, kini nga atong pagsaulog sa Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo, nagmatuod gayod, labi na kanato nga mga Kristohanong Katoliko, nga ang adlaw sa pagsimba, kini nang gitawag nato nga adlaw sa Domingo. Kining gitawag nato nga Dies Domini, no? The Lord's Day. Kay daghan ra ba maingon mga lain nga mga sekta maingon nato, kamo mga Katoliko mga mabuot-buoton jud mo. Ang adlaw nga igpapahulay Sabbath day, that's seventh day, no? Kung maghihap tag Sabado, tinuod po seventh day, ika sunod Sabado, no? Pero mga igsuon, human sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo, gitudluan kita nga ang adlaw sa pagsimba, ang adlaw sa pahulay, dili na ang Sabbath day kundi ang adlaw na sa pagkabanhaw sa ato nga Ginoong Jesus. So hinaot magdala kini kanato sa pagdasig nga balaanon gyud nato ang adlaw sa Dios, ang adlaw igpapahulay. Mga igsuon, human nato na latid kining pila ka mga kamatuoran sa pagkabanhaw sa ato nga Ginoong Jesucristo. Unsa may hagit niini kanato? Unsa man ang hagit sa misteryo sa pagkabanhaw sa ato nga Ginoong Jesucristo karon? Mga igsuon, ang dakong misteryo sa pagkabanhaw sa Ginoo, magtawag kanato sa pagkinabuhi, isip, katawhan sa pagkabanhaw. Nga human nga si Jesus nabuntog niya ang dautan ug siya nabanhaw pag-usab, kita gitawag usab nga mabuntog no ang dautan sa ato nga kinabuhi. Nga kita dili na ta iya sa dautan kundi iya na kita sa kahayag. Dili na kita iya sa kangitngit kundi iya na kita karon sa Dios nga buhi. Mao bitaw sa ato nga salmo responsoryo, nagdasig kanato ang ato nga salmo responsoryo giingon dinhi. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita og maglipay. Kita di ay gitawag nga magpuyo og kinabuhi nga dunay kasadya og dunay kalipay. Tungod kay sa pagkatinuod, ang Dios wala niya kita gitawag aron nga magmasulubon, labi na gayud nga magmaluyahon, kundili kita mahimo unta nga malipayon uban ining kasiguruhan sa kinabuhi nga walay katapusan. Mga igsuon, una, pagdasig kanato karon, magpuyo kita nga malipayon, masaligon og labaw sa tanan, magpuyo og kinabuhi nga puno sa paglaom. Ang pagabanhaw ni Jesus angay nga maghatag kanatog kusog ug kadasig, haluyos sa tanan nga mga problema, kasakit ug pag-antos nga atong masinati sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Sama sa iyang giingon sa mga babae nga nagpadulong sa lubnganan, kita karon usab iya nga giingnan, ayaw kamo kahadlok. Ayaw kamo kahadlok. Ang mga suliran o kasakit ning kinabuhia magpabilin. Apan kita nga may pagtuo, magpabilin usab nga masaligon sa panabang sa ato nga Ginoong Dios. Ug sa kanunay mga igsuon atong hinumduman, adunay Domingo sa pagkabanhaw human sa Biyernes Santo. Adunay kahayag ug kalinaw human sa mga unos sa ato nga mga kinabuhi. Sa katapusan, magdala unta kini kanato sa pagpamalandong nga human nga nabanhaw ang atong Ginoong Jesucristo, siya naghatag kanato og kadasig nga kita sa bunta mahawas sa gahom sa dautan. O kini mahitabo lamang kung tinud-anay gayod nga atong dawaton si Jesus, isip ato nga Dios ug ato nga Ginoo diya sa ato mga kasing-kasing ug sa ato nga mga kinabuhi. Hinaot kining atong pagpamalandong karon, niining dakong grasya nga gihatag sa Dios kanato, ang iya nga pagkabanhaw. Magdala kanato unta nga masaligon sa kanunay sa iya nga panabang. Ug labaw sa tanan, dili unta kita kakabsan sa paglaom, nga human sa mga kalisod nga atong masinati dinhi sa kalibutan, dunay ganti nga nagpaabot kanato didto sa gingharian, nga giandam sa ato nga Dios Amahan. Manindog ang tanan.
Karon ipadayag ta ang ato nga pagtuo